daming na-expire. Bay, kaunta mga bay. Ay daghang expire dili nga mga harina. Expired na yan? Oo, tapo na yan lahat. Expire. Ito, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 kilos. 15 kilos, tapo na. Tsaka to. Hindi ka na, sir. Gutom na kayo, sir. Ang dami expired. Hindi ko nakita yan. Hindi ko napagyan. Siya mo nakita. Kailan kayo nag-checking yan? Ha? Kailan kayo huling nag-checking yan? Hindi pa ako nag-checking kasi wala naman ako. Hindi naman ako cover pa ng ramadan. Look. Anong kumain ng mas, boss? Ito, spaghetti, walang gumalaw. Meron. Ha? Kumain to. Mga unta ba? May mas bus di ay. Usa ka manok. Paaray ka on. Ito, spaghetti. Warag anab. Hindi mo kumain si payat. Soy, yung plato dyan niligpit mo, walang dumi. Kumain siya nito, dalawang piraso. Ito, hindi kumain siya. Ito ang wala, ay saling. Ito ang kinain niya. Hindi ka mag-ricer. Anong kinain mo ba? Kumain ko yung tuna ba? Buti lang daw pagdating, di ba? Galing ng grocery. Ah, kumain ka pala. Anong Yung tuna. tinarne mo? Wala, yung salads. Ah, salatuna. Saan mo kinain? Yan. Gugutom kayo ko. Sarap yung hasyo, mga huntabay. Itong ano, manok. Ano yung ang lambot eh. Sobrang lambot. Itlog meron. Walang itlog yan kasi last na itlog na yung nilaga ko kanina kayong bunso. Yung to tabay, mabay panood to diri bay. Anong gaan? Singgit ninyong tanan. Marisa Bitos, Miguel Lab shout out. Di, ang saya-saya nila ngayon. Yung sakay ko. Nag-ano ka? Labot yung prutas nila. Baka malimutan eh. Nag-share ko lang. Ha? Mag-desierto? Kailan? Noon? Kaya pala ilang araw na. Tatlo na araw dito. Pero tumakbo ko na siya kahapon dito ako siya. Kaunta ninyo ba? By ends. Mas bus diay itong sudan ron. Hello, Madam, watching from Davao City, Ampin. Thank you, Chits. Chits Moons Clothes. Nga unta. Panihapon na sa inyo ha, maniod to pa mi. Mga dahon man ay hilaw ako. Kahilisan anak. Oh. Pampahilis noon yung dahon na. Why usong sabaw di ba? Wali usong sabaw di rin. Minsan sabaw yung marag ang tawag nila, sabaw. Pero araw-araw halos dry ang pagkain nila. Minsan nagpapaluto ng sabaw, yung gulay, tapos minsan yung karne naman na parang kaldereta ba. Kung banwa, gandang gabi ba eh, lazo. Nang hapon pa dili sa amo ah. Hindi nga para siya sa akin. Hindi ko matapos ang dami. Hindi ka pa, masa man paghimo sa channel. Jidilin ko ino, sa'yo na kayo na. Pag-watch na lang og tutorial kay para kuhaan ka na masabtan gid nimo. I-search lang sa YouTube ang how to create YouTube channel.
Mura ni mong i-search. Nakapen ba? Masarap. Muka dia Sophia, inok. Nga unta. Imi Iboy, Bautista daan man ang hamis. Daan ng hamis ba? Hindi diri. Kaya tago man na. Diri ang itom pero pantay na ron kaya naalam to sulod balay. Mga unta ninyo. Dinisa. Kaon-kaon. Ito namin kaon nga dahon. Josephine Payo. Ano siya? Arugula leaves ni siya sa English. Nindot kini siya health benefits. I-search lang ninyo. Nya. Jerjer ang tawag ani Jerjer sa Arabic. Jerjer. Orya buyag by Harlin. Maunta. Alin dili siya halang. Depende siguro kay. Say nabi apoy halang. Pero kanila mi. Kuan ba ni murag kana bang bata pa. Ikaw mag-rice, oy. Sarap yung rice. Agol, sudok mo ko. Sudok mo ko sarap. Ha? Mag-cook ka. Mag-cook. Bago na naman. Ikaw, ayaw mo? Tubo ka ba? Nilabas ko kasi hindi na kasya. Gusto natin yun. Tingnan mo sa... Siksikan Yung bago akin, te. Ay, bakit? Diet. Diet cola. Sige, yan na lang. Hindi na kasya, nagsiksikan. Siksikan na sa ano? Thanks. Works. Di, kita magpayat ani guys. Si mong tatay, sige pagpalit ang soft drinks. Sara po, tanggap lang, tanggap. Hindi, sabi ko wag na. Tira mo kanina, dalawa lang kinuha. Ayaw niya nang wag. Pinakuha niya talaga to. Hindi, pinapakuha niya ko ng more. Sabi ko, tama na. Dalawa lang. Tirahin mo na lang, sabihin mo. Sinabi ko nga. Tirahin mo na lang, tay. Sabi niya, wala daw siyang cash. Janet mo, ang tawag ang dahuna dili sa kuan middle is jerjer. Nya ariogulan ni siya sa English. Nami kay ni siya, pares ani manok. Mga adobo, adobong manok, adobong atay. Tanang something nga, halang-halang ba ang sudan? Nami sa iba, ipalis. Nakita mo na yung grade nila? Ano ba? Hindi pinasa sa akin. Papasunod mo, pasok. Jidilin ka din, salamat kayo ha. Kasi tumaas na mga... Mga amdan ninyo na ni hapon na mula sa Pilipinas. Ano dili pa ni Oddo Penta. Baling kinaryadahay na put karon bay. Kaya nang Sara. Pinasa na tayo? Buhi ng cook inday o buhi. Buhi. Yes, ninyo Ezekiel naa Cebu. Naa ni Cebu, ambot lang sa laing lugar. Naa ni sa Park Mall o sa Metro Pacific Mall. Super Metro Pacific Mall. Naa ni siya dito. Ariogola leaves ang nakabutang. Di ako nakapalit Cebu. Kaunta bay Janet. Kaunta. Nidagang sudan diri, na dagang pagkaon. Bay tag ansa timas. Unsa ingon mo timas ikapipis ra gunay mo hanggang kay paspas kayo ang comment.
Comment mo, i-copy-paste ninyo kung di pa na ako mabasa, makitaghan kayo. Musta mga unta lahi man mas bus diri Pula man. Butangag tomato paste siguro nimo. O ni pula. So may style nimo na pagisa nimo, tangan nimo kuan. Tomato paste mo nang ni pula. Asa naman ito mong comment? Unsa? Sino asawa? Asa raron? Bay, taga-asa din asawa ni Kuya. Kay ingon manggod ko puti. Yeah. Taga-diri. Taga-diri. Raman ako to sa ilahi. Bunso. Sa ilahi na imong amo nga babae. Anong lahi? Wait. Hindi. Hindi, mix na yan. May pure daw. Ha? Hatin. Uy. Hatin mo. Lapo, galing lang sa malayang lugar. Binili ni tatay. Pinupit niya nga lang natin. Hindi ko sigurado kung anong lahi. Pero maputi. Gwapa kayo, murag Birhen Maria na iyahang asawa. Si tatay ang may lahing iba. Si tatay. Tatay natin din. Ano? Hindi siya po, hindi mayroong siyang lahing Hindi siya puro? Tatay natin. Hindi puro kwete. May lahi siya natin bang ano? Ewan ko ano ba tayo? Manok asong suda, manok. Manok atong sudan by Arlene. Lahi day style sa Masbos Dias Qatar, no? Yung style sa Masbos Qatar daw sa naglan ng tomato paste kaya magpula yung rice. Parang yung ganun ka na Shirley. Gusto ka daw makita ni Harleen. Hello. Mga idol. Fine. Harleen. Kasin Syrian, Jordanian, mga inana, inday. Guwapa sila, murag mamamiri. Ang butong sa pagkailahi kay. Di ko mangutana kay hilumon, mga kainaw niya. Kuam. Tagsara kay makikistorya. Di pud manubo. Amo mo hindi puro pwede ba sila? Anong lahi niyan? Anong lahi amang niyan? Kasi ang pete hindi mapuputi. Hindi Yan, harap niya dito mapuputi. Mapuputi lang mga kultilen. Ano yung mga... Parang kulay ka na. Ang mga, yung among natin na lalaki ang hindi puro. Hindi yung lalaki ito. Yung nanay yan puro. No? Hindi tayo sigurado. Visit to. Shout out Ate Ning. Shout out din Ate Sarah. Sino yan? Sino yan? I-screenshot niyo yung Sigar mo dito. shout out kay Sam Cardenosa Perez. Alias Sam Tot. Sino yan? Sino yan? Hindi pa ba? Ah, Asang ka? Wala ka namang comment eh. Walang yan. Kaya screenshot niya ako. Ako din eh. Oh, ayan o. I-screenshot. Rosemary. Singit mo ba Rosemary? Na, karon na kami nagkaon ba? Ibu din na yung buntag. Gutom. Busy kayo kay upat kaadlaw bata wala di sara upat Webes. Binis, Sabado, Linggo, Lunes. 4 na araw kami wala dito. Wala, grabing linis. Pangapakot ang alikabok. Ang hindi ko lang na ano, yung duwan niya. Doon pala ikaw nagtimpla ng chai ni kuya. Ang duwan niya man siya. Sino kaya? Siya lang. Ba't may mga ano doon? May mga bisita siya?
Isang ano lang, isang tea lang. Tapos, hindi ba naman nalinis? Ang kabuk. Kaon-kaon. Diha gabaha pagkaon ba? Diri kay usaha isinaw ang rep. Mao ba? Diri wa na. Nagduot ng mga pagkaon sa rep. Di mais. Yabaw man ka diri nga. Bakit Ano sabihin ko? Di mahimutang kung may sud ang mga rep. Ano reply mo? Karon gani nagduot kay nangumpra. Naglibok kog asa nako pamutang ning uban pangdukduhon na lang siguro nako. Sarap yung hasyo sara. Kung kumain ng bagluto. Ang birat na eh. Pangit ng lasa, di ba? Lah, ang dami kong kanin ngayon. Diyos ko po, Rode. Ang dami kong kanin ngayong araw na ito. Mamayang gabi, magkanin na naman ako. Gutom, tiniis ko talaga ng gutom ko para kain ako ng masbos. Hindi ka, maniliwang anak din dahil. Mau lagi Rael? Rael si? Ano sabihin? Ba't ano? Unsa po niya mo tatay mo amo ba? Laki. Sila may nangumpra ganihan ni Sarah. Papansin na kayo. Okay na kayo. Sarah, di na mo kuha kay na pamitagan din rin soft drinks. Kapay yata si Tilambe, ikagsali. Pepsi nga dako kayo. Palitan pa may di botilya, usahay di lata. Kuha na, ninujutaan ni magniwang. Dito na. Yung dalawang na-restrict ko na. UC Stauffer, kung mag-request sila og paluto og biryani, hinaot nga mabidyohan ako. Di sud mo kog video kay kuan ba, way sulod akong phone kanang galeri nako puno na ba. Makapalit ko pohon, maimpas akong mga utang, palit ko sa cellphone, maka-video nako sa mga luto diri. Wa man ko space akong kamera, akong cellphone. Kuan ini video nako maputol. Unsa kay Pwede sabon? naman guys. Sarah, ano nga yung sabon gamit natin? Negra. Ha? Negra. Negra soap. Negra soap ng sabon Sophia. Bakit hindi ka mag-delete? Dandahan na ako nagdi-delete eh. Di ba Nagdi-delete. na-post mo naman na iba? Yung mga post ko na, i-delete ko na. Pero pag video ako, bigla lang puputol. Bigla siya puputol ba? Ang dami kasi picture ng ano ko. Ang cellphone ko, 5,000 mahigit ang mga picture. Ang video ko, murag 300 kapin akong video. Sayang mabot pang diliton kay mga nindot mga picture ba. 5,000 kapin ang picture. Abang mananabang, saon man na. Diri Timas, kay palitan naman mini tatay permig soft drinks. Kahit na sa permig tuna. Kapag nihingi ni Sarah, ano ba? Nihingi mo Sarah? Kape. Tuna. So, this, hindi ba mo ini-siya? Soft drinks, hindi ka mahihingi. Siya lang bumibili. Tapos sabi pa niya kanina, ilang kilo ang nababawas sa'yo, Miri? Sabi ko, hindi man ako nabawasan. Hindi ako nag-lose, nag-gain. Tuloy ko. Karon tungag kilo nabawas. Kasi kuno ko, lakad-lakad. Lakad, ng lakad. Ilang kilo na bawas mo? Kalahating kilo. Magramadan at miles. Agoy, puno na kayo marit. Tanan, hasta freezer, naghuot. Hindi, tanggalin mo yung mga expire. Ano yun?
tinanggal na. Tanggal na, wala na yan. Mga nuts na lang nandyan. Kailangan mo lang mag... Yes, Weng. Kaya naarami sulod balay. Tagsara minitan. Sir Tonelio, singgit ni mo di Brunei. Katakutan Jocelyn eh. Naaman ni di sa Pilipinas. Ambot po ako kahibaw ko. Oh, murag naas Manila. Naas sa Robinson Supermarket. Diha dapit sa kuan Broadway. Na Robinson Supermarket diha dapit sa Broadway sa GMA 7. Hindi ko pala maubos. Ambot usa to nga station sa train ha. Nga ay kuan din ha Robinson. Nga idaghan diha kuan. Muna ani nga dahon. Alam isay para sa mga adobo. Mga halang-halang na ba? Bay pasulan niya ako diha ha. Na ambot lang halin kay di pa man ni manguli ng mga tao dire. Balik pa sa sarang, balik. Di bunso mag-extend. Ang mga amo namin wala na mga trabaho, napensyonado na sila. Napensyonado na yung mga amo namin. Mga anak tapos na lahat sa pag-aaral, puro professional na. Wala na silang problema ba? Mga pensyonado kay nindot mag mga trabaho atong mga bata-bata ba. Kung amo nga laki, 72 na edad. 72. Pero may pa kayo mo drive. May pa kayo mo maniho. Ngumpra pa. Silang Sara man rin ngumpra. Muli Sara ako na pinumpra. Sa una ako itigkumpra. Karon Sara na po. Arang-arang kaya arang kabuya mangumpra. Alam pinasaan karyada. No gyud si inay mo amo bay bulan usa ka tabang na tabang. Di gid mi makabuot bay Harlem. Sila nawala. Nawala man atong koneksyon bay. Mga buotan ng amo niyo madam. Mga buotan bay apod. Basta di lang may pud magpabadlong, di pud sila mga saba. Noon lang ang trabaho sa tarong. Pero magpabadlong may magsabaan pud may. Pero okay kayo diri ba? Sakto kayo ang kaon na aral na mo. Gusto na mo mamahaw, ni udto, ni hapon. Ni snack na aral na mo. Way bawal dis pagkaon niya. Napagod mi pahulay. Kay mo mata mamig alas 7 buntag. Niya, himo kog bamahaw nila. Alas 7 tama alas 8. Niya ni alas 8 tama alas 9 kami na po'y mamahaw sa kauras among pamahaw. Sugod alas 9. Taman alas 3 trabaho. 9 sa buntag taman alas 3 trabaho. Ngaon man sila alas 3. Manilag pangaon, pahulay na namo. Hantod alas 7 na namo pahulay. Mahuman sila kaon, manghipos na mi ani. Manghugas. Karon kay nangumpra man, mga rinse pagko sa mga kinumpra. Naghuot nagmain ilang rep. Tindighan ng prutas, tindighan ng mga ilimnon, mga juice. Ito apay mga napuno lagi nilang rep bay. Ito ay rep sila sa taas, 2 ka buok. May rep dish dining sa kabuok. Ako po sa kusina, 2 ka freezer. 2 ka freezer. Inya, usa ka rep sa kusina, harang dako. Kuan ka ng usag tunga suo sa kong height. Di ko kaabot, magpatong kong bangko. Di maabot. Puno ng mga utan. Tanong, mga lamas. Kaya mangumpra, manggidiri ka usa sa kasimana ang kumpra.
Oh, yes, bet. Ramadan na. Magsugod gani sunod adlaw, magsugod na kog himo og kuan nga mga kuba-kuba, mga Chinese roll, maghimo na ko ana. Mga protein foods ba. Nanglan mangandam na mi sa Ramadan ang prito na lang. Marso 23 mag-start ang Ramadan. Good luck na to ha mga kusinira. Mga kusinira. Fighting. 15 ka oras tinindugay. Sus. Ang usin ako bay. Basta Ramadan ang gani bay. 15 ka oras tindug na. Sus. Akong bagtak dili. Hindi ko nagkaugat og mayo. Kaya hindi man mali kaya. Nawasa mo yung tiil. Puno na tagbarikos ani. Bay Harlin, andam na ang mga papilis. First timer ka? Di ba magkasudro na mag-first timer? Andam na mo pa nga papil diya kay ngita niya mong amo kay maminyo naman yung bunso. Ngita man niya sa kakatabang. Kani po si kuya, kuha sa nig usa sa kakatabang bali duha mo kauban ni bunso ni Shirley. Duha ang katabang po nila. Kay padakaan naman ni ilang balay. Kani kay i-renovate man eh. Tarungo naman nila kay tungaon na ba ang katunga ihatag na sa ilang anak nga laki. Ang katunga na lay amoa. Kuha na pud sila sa duha ka katabang. Maminyo pud niya ako duha ka alaga kaning doktora o kaning pharmacist. Magkuha sad na sila. Murag upat ka katabang ilang kwaon niya ug matiguang na ning kung among babae lalaki, kuha sa di sila taga-maniho. Driver. Unya, ang gusto nilang kuhaong taga-maniho, kanang mga abana namo. Taga-maniho. Kaya na may kwarto andam sa taga-maniho. Anak na bumipuyo. Agi. Nindot no. May plano nila. Kuha pa sila og usa, duha, tulo, upat. Mukuha pa niya silang upat ka katabang o usa ka taga-maniho. Anan na mo daag mga papel. Ang papeles kompleto, passport. Kay unda man mo tanan, babisahan na dai mo visa dali ra kayo. May problema diri bay, og naamo diri nako. Di mo magutman diri, sige lang kog luto. Magutman, tighanang pagkaon diri. Kay sige lang kog luto. Naamo diri nako ako gatiman ninyo dis kusina kay ako kuan ko sa kung kaugalingon doon kung may lang akong lawas. Kaluyan si Ginoo. Mo trabaho gyapon ko hantud 45 akong edad. Kay naapa ko'y project. Nya naapa ko'y mga estudyante, tulo ka buk estudyante nako mag-college na manggod. Nya pait kay Pilipinas bay. Isang pagdaghang kag negosyo kung wa gyud kay daghang pundong kwarta, impas gyud. Kay sahay di man malikayan ang negosyo. Sahay mo taas naapoy mo unlod. Una nga lisod kay kung wa kay pundo. Nya napakay daghang estudyante, napakay daghang mga bills. Sud kay sa Pilipinas nga mahal jud kay balitonon. Muna nga, balik na lang ko kab-kab dire. Kaya binta-bintaha ba? Ila po kong gitasan po. Mao lang na akong istorya sa akong kaugalingon. Nga hinaot, basko gihapon akong lawas. Hantod 45 akong edad. Trabaho gihapon ko. Sigurado nga human akong mga anak. Basin, nanak ko'y mga apo. Agi, lola na ko. Pero ako gina na akong mga anak pag-eskwela sa gid mo kay dali ra nang uyab kung naa na mo maayong trabaho. Dali ra kay na pangitaon ng uyab. Importante mag-eskwela gid mo. Kay lisod kaayo ang panahon. Lisod kaayo. Bisan pa man nga
daghang mga nakahuman nga way trabaho pero nindot man jud nga naagi kay mahuman. Ako gani gusto kung eskwela gay ron online ba makaya pa nako. Gusto ko mag-abogada. Gusto ko mag-abogada. Ambot ko pwede pa ba ka? Pwede pa no, bata pa ko. Antay 8 pagod akong edad. Napa ko'y 7 years. Gusto na ko inig ka 50 na ko na ako'y kurso ba? Na ako'y papel, na ako'y diploma. Mana ko ka ay, na pa hindi ay. Nahuma eskwela akong mga anak, eskwela po ko. Bahala din ang ako magamit. Gusto lang ko ma-eskwela. Maugyod ba'y maripi? Usahay, naaman ni sila batasan nga di mao, pero maluwanta raman, madara mag-utong. Lorna Ginon, taga Zamboanga del Sur ko, Manlabay Dumingag. Pero nagpurgod na ko sa Cebu, naanamis Lapu-Lapu City, doon sa airport. Yes, katakutan dyan sila na Nabaya po, masay ko ano niya, 250 ml. Ako sa imo tanaw, inday kabkab, nindot o buutan ng imo mga amo ba? Yes, Jake Elias. Musta man kabay, okay ra kay bay Anali, Almiris. Ikaw diha, kumusta naman kain tao? Diya, balik na ko ba? Upat na ko kabuhan diri. Atong 24. Bago ba ko diri naabot, pero upat na ko kabuhan diri ba? Dali na kayo, no? Minsky, Miguel Absad at Minsky. Gasan pa kay pagkaon diri ba? Yos, amot lang. Mapulaan ang mga pagkaon diri kay di man gunit sila pwede. Usara ka putahi. Karon 5 ka putahi akong giluto. Na, gamay kay sila ginanan. Kami intaon, mabalaw may ginurot sa ilang mga sobra. Ginoo. Imbis nga, magpaniwang daanin, nambok naman ng daanin, clear matagkaon, dili. Kasi tabid, dili lang ko tagaluto. Pero may na ko ang trabaho. Nasa ko'y limpihon, na ako'y mga tanong bubuan. Nasa ko'y limpihon. Uy, kaning area tanan diri sa ground floor. Ako ni tanan. Na ako'y 3 kasala nga limpiyuhan. 1, 2, 3, 4 kasala nga limpiyuhan. Na ako'y 3 ka kasiliyas nga limpiyuhan. Tapos ko'y mga bulak nga bubuan. Palibot. Tubangan og likod. Limpiyuhan sad nako. Pero dili man kada adlaw. 3 times a week, 4 times a week, nana. Pero ang CR kada adlaw gid CR. Asa ning permi nilang magian kada adlaw gid nako ni siya. Mapan. Ana man ang mga batiis, mga tiil. Mga lakra ng sawg. Parang kailan lang na katong vlog ka sa Cebu. Yes, Jake. Karon 4 na ko kabuwan diri. Sama ng cellphone. Ano iba ni ilang spaghetti ang but lamang. Basta musugan na nako ba?
Kapila ko nagdugang og rice. Kabantay mo? Mura usa ka salmo naman ako nakaon pura buyag. Ang kani mo lang bugas diri kay sug mo tubo. Usa ka salmon, usa na ka kaliro. Pero okay naman ilang rice kay kuan ba wala siya kolesterol. Kani ilang rice. Okay ra kay bisag daghanon. Lead sub-aginar. Ngano ni balik man ka og abroad inday nga. Di ba dako man ka og sweldo? Pila may manibawal nga sweldo nako sa YouTube. Paminaw nyo dakog sweldo ang YouTube. Hinay ka ang YouTube. 5 kapin na lang akong sweldo, 5K. 5K, 6K, 7K. Nga na akong sweldo sa YouTube karon. Piti hinaya na sa YouTube. Sa YouTube ano tax. Hindi na gayo ang vlogging karon mga bay kay dito naghanan ng vlog. Di na ka sapar sa mga bayro nun. Naghanan ako. Sir, sa'yo yung cellphone, sir? Kinsa ka ni cellphone? Yung tawag. Ano lang yata to? Whose phone is this? Sana yun. Dali, ihatod sa niya ako. Ay, ginawa, pindi ko nung daan yung kalakihan. So, ano bili ng cellphone. Bay, magbabay na ko ninyo, bay, ha? Kaya mga limpyo na mi, bay. Hugas plato. Himog mga kape. Kaya mahulay na mi, bay. Salamat kayo yung tanan, ha? Napay dagang pagkaon. Guna pa lang mo diri. Kulob na ni tanan. Himog pa kong tuba, te. Bay. Tuba tayo siya ka baril man tuba diri. Tag sa ka-termos, usara ka tao mo inom. Daghang salamat ninyo, mananghid na ko. Thank you. Unya na buta magtabi.